Nasayod ka ba nga adunay ilimnon sa kalibutan nga nagkantidad og 180 million pesos? Giingon nga kining botilya sa maong bino gipalibutan og mga diamante. Kung unsa kini nga klase, kana ang atong sutaon karon. Base sa pagtuon, ang billionaire vodka nga adunay moto nga It's Good to be King nagkantidad og 3.7 million US dollars kun 180 million pesos. Ang billionaire vodka nga gihimo sa House of Leosveres Luxury Group didto sa England adunay sulod nga 5 liters sa pinaka-pure ug pinaka-soft nga vodka sa tibuok kalibutan. Giingon nga gihimo kini gikan sa usa ka Russian secret recipe nga gikan sa pure wheat ug spring water nga gikan sa Caverswall, Castle of England. Ang maong tubig didto modagayday sa diamonds para maghatag og dugang kalami sa ilimnon. Nasayran nga ang maong vodka nagbaton og 3,000 ka mga pure diamonds ug ang letrang B sa botilya niini gipalibutan og mga Swarovski crystals. Kining talagsaon ng collector's item giingon nga magkataas ang presyo taliabot nga panahon. Apan tungod sa kamahal, gamay pa lang ang nakatilaw niini. So hangtod sunod semana, kini na lamang si Marvin Gilig nagpadayon nagaingon sa nasusama ni Blaise Pascal nga mas maayo nga aduna kitay hustong kahibalo sa tanan mga butang kaysa nagatutok lamang kita sa usa ka butang.